Nganong daghan ang relihiyon sa atong panahon karon. Ngano nga ang matag-usa nag-angkon nga sila ang anaa sa kamatuoran. Moabot kaha ang panahon nga magakahiusa kini sila. Tungod dining maong pangutana na mugna kining maong programa o tulumanon tumo sa tao. Batok pulong sa Dios. Dini among pamatud-an ang bisan unsang sikta o pagtulunan nga dili mohaom sa balaang kasulatan kana iyang minugna. Iyahang tumo ug dili mao ang kamatuoran. Mayong buntag, Pastor Eileen. Mayong buntag, Pastor Julius. Mayong buntag sa tanan nga nagpaminaw karon niata sa pag-abli sa pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga atong paghisgutan karon. Ang atong topic karon, tanan bang pagtulunan gikan ni Kristo? Pastor Eileen, ang atong mabasa sa Biblia sa Colosas 2:8, pakibasa. Praise God. Atong basahon diri sa Colosas 2:8 nagingon dinhi, bantayan ninyo nga walay bisan kinsa ang magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatuo-tuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin sumala sa paninugdan sa tinuhuan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Amen. Kana ang atong nabasa sumala sa nakasulat sa gisulat ni Apostol Pablo dinha sa libros Colosas. Naay mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sumala sa paninugdan. Dili pa nato sugdan, maghahimo ta sa mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah. Kanimo o Dios nga labing balaan nini nga kabuntagon ni ang imong alagad nga maghisgot kami karon sa pulong mga pulong mo o Dios nga among ihatod sa igdulungog sa uban pa nga magapaminaw karon. Itugot mo nga mainalad kami sa imong gahom nga ang imong mga pulong dili mo labay nga kawang kundi kini ablis sa mga natinakpang hunahuna og salabutan nga ang imong katuyuan alang sa kaluwasan ilang masabtan nini nga kabuntagon ang tanan among gisalig og itugyan di kanimo sa imong gamhanang pangalan Ginoong Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. So, ang atong topic, tanan bang pagtulunan nagagikan kang Kristo. Sa atong gibasa kanina nga sa sulat ni Apostol Pablo sa Colosas nga bantay ninyo nga walay magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malambungong pagpatuto. Alang nimo Pastora Eileen, unsay ingon ta sample mga doctrine nga wa sa Biblia. so daghan gid siya, Pastor. Daghan kaayo akong nahibaluan nga mga doktrina nga dili pagtulunan nga gikan ni Kristo, pero kaning tulo mo'y pinaka-importante. Kaning Trinity of God, Purgatory ug Baptism. So alam nimo, Pastor, unsa man gyud ang imong nahibaluan about Trinity of God? Ang word nga Trinity, ang tinuod di gina mabasa sa Biblia. Amen gyud ko ana, Pastor. Di mabasa sa Biblia. Pero ang atong mga kaigsuunan, ang ilang pagsabot, ang ilang nga pagsabot nga ang Dios dunay tulo ka persona, nga dunay Amahan, nay Anak ug Espiritu Santo. So gitawag nila nga Trinidad or Trinity. Ikaduha, kaning purgatory. Ang purgatory, ang ilang pagsabot nga kadtong nangamatay nga atong mga katigulangan tuwa sa purgatory. Mo mangani na nga naay mga pagpamisa kay wala pa man makadangat dito sa gingharian sa Dios. Mao nga ang ilang panghuna-huna nga kinahanglan og mga pag-ampo. So mao gina siya, Pastor, gitawag na siya og dili pagtulunan nga gikan ni Kristo. Tinuod na, Pastor Eileen. Kay di gud po na mabasa bisan pa ang word nga purgatory. Ikatulo, kanang baptism. Ang baptism or bautismo, duha ni kaklase. Naay baptism nga sprinkling kanang igsikan lang ana ug do na poy baptism nga immerse
kanang immersion Lubong. gyud sama sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga dito sa suba sa Jordan nga gibautismohan siya ni John the Baptist. So kana mo inaa sa Biblia, pero kanang sprinkling wala sa Biblia. O kana nga bautismo or baptism labi na sa bata, kay walay bata nga mabasa nga mituo Amen. aron bautismohan. Okay, sa ako pong insight ani pastor, kaning baptism pod pastor, usa ni ka kontrobersiya pod ni nga naa sa church karon. Dinhi nga makita nato nga kontrobersiya gid siya. So dunay baptism, tulo ka klase sa baptism. Katong giingon nimo sprinkling, dili to siya baptism kay pisik-pisik raman, sprinkle raman. Ang baptism sa English na pagkasulti, i-emerge na siya, ilubong. So mao gito'y gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa tubig sa suba sa Jordan, nga gilubong ginay nga lawas ni John the Baptist. Then ikatulong nga klase sa bautismo, ang baptism of fire. Daw kam pastor, ang nahimong kontrobersiya ani nga kaning baptism of Father, Son and Holy Spirit mo'y gina-exercise sa mga churches. Nga mao'y sugo ni Ginoong Hesus. So mao ka na karon mga kaigsunan ko sa Ginoo nga kung nakita ninyo ang mga pamaagi sa mga iglesia kung giunsa man pag-exercise ang baptism, so kung doon naman gani nakita ninyo nga lahi sa among nasulti karon, mao na yung mga pamaagi nga ma-open up na ninyo ang inyong mga hunahuna. So mao na pastor nga kani nga maong butang kinahanglan nga i-encourage nato atong tigpaminaw. Amen. Pastor Ellen, atong i-encourage ang mga nagapaminaw karon nga ayaw mo kataka sa pagpaminaw o sa pagsusi sa balaang kasulatan, kaya ang balaang kasulatan, di na lang nato makita ang lunsayng kamatuoran. Amen. Ang giingon din nga kung sa engineering department pa, kanang naay mga plano kung nagtukod kag building. Pero ang Biblia, naa diha makita ang kumpletong plano sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. So dapat lang nga magsusita sama sa giingon sa libro sa Juan nga kung kamo mahibalo sa kamatuoran, nana sa 8:32, kung kamo mahibalo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. To God be all the glory. So feel free to comment and send email sa inyong mga pangutana and contact mo sa atong mga detalye nga nasa description below. So daghan kayong salamat sa inyong patiguban kanato karon og may tungod ninyo itong programa, maghimo pa kita sa sunod nini o pinaagi sa inyong mga comment o sa inyong mga gisend nga email, diha ta dapita maghisgot-hisgot sa atong mga topiko sa sunod nato nga pag-discuss aning mga butanga. Sunod na to nga mga Praise episode. God. Hallelujah. Sa sunod na to nga episode. Praise the Lord. So adto ta sa closing prayer, Pastor. Amen. Praise God. Magampo ta. Praise Jesus. Hallelujah. Kanimo o Dios nga labing Yes. balaan, nini nga kabuntagon sa among pagtuon sa imong mga pulong ug niini nga programa nga among gipalanog via satellite sa atong mga kaigsuonan nga magapaminaw niini. Naghangyo ako nga imong ablihan ang ilang mga panghunahuna, ang ilang salabutan nga ang imong mga pulong dili mo labay nga kawang kun dili magadala sa mga panalangin, milagro o kaayuhan diha sa ilang nga kinabuhi nga ang ilang pagsusi sa kasulatan makadangat sila sa kaluwasan o sa kinabuhing dayon nga imong Amen. gisaad sa matag usa kanamo. Praise God. Nining kabuntagon ang tanang pagpasidungog diha lamang kanimo o Dios sa imong gamhanang pangalan Ginoong Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. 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 So, adto na kita sa pagpanamilit, Pastor. Sa sunod na itong higayon, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. God bless sa tanan. God bless sa tanan nga nagapaminaw. Ako si Pastor Julius Bandico. O Sister Ellen Montecalvo. Ang Dios magapanalangin sa sunod nato ayaw mo pagpakataka sa pagpaminaw niini. Amen.